Ay. Hindi kung sa ka, Ma'am Jo. Nasisir. Maning kamot gid si Ma'am, oh. Grabe ka na. Nagmaritisa si Ma'am din. Ay, sir. Smile, Ma'am. Tapos na, Ma'am. Ready na? Kapit na, sir. Mag-scotch tape na lang. Complete na? Ikaw nag-unsa man ka di. Magbangag pa ko. Dili. Unsa na, Ma'am? Muna ko gingan sir. Para sa ko isulod na mo diri. Isok-sok ng mga words. Pero paning kamot ni Ma'am. Dirty po ng kamot, sir. Yung kamot Good kita. amount. Wafa. So to, pang-international atong output. Oo, dapat international gid dapat ang output. Oh, naga pa kayo, sir. Siyempre. Na busy ang mga audience. Dragon sword.